Hello mga ka-ideya! Palihog kog like sa mo FB page ug subscribe sa mo YouTube channel para sa mga dugang na mga videos. Daghang salamat! Nasayud ba ka sa mga responsibilidad ug sa sweldo sa usa ka Bise Gobernador? Ang Bise Gobernador ang mupuli sa gobernador kung kini niresign o tangtangon sa katungdanan. Ang usa ka Bise Gobernador kay pwedeng muserbisyo hangtod sa tulo ka gasunod nga termino. Ang sweldo sa usa ka Bise Gobernador kay magdepende kung unsa nga class o income classification ang nahisakop sa probinsya nga iyang gialagaran. Pananglitan, ang Pampanga usa ka first class sa probinsya ug adunay salary grade 28. Hunahunaa ha nga ilang sweldo kay mukantidad og 145 to 162,000 kada bulan. Ang labing ubos nga mga klase sa probinsya kay naa sa 75% nga salary grade nga mukantidad og 109 to 121,000 matag bulan. Wow, dako gihapon. Ang Bise Gobernador kay mahimong mopili og mga empleyado sa city o municipal hall. Ang Bise Gobernador usab ang mangulo sa provincial board. Ang provincial board kay naglakip sa mga board members, provincial president sa Council of Councilors, barangay captains, sangguniang kabataan ug uban pang sectoral representatives. Ang provincial board mag-issue prangkisa ug permit sa probinsya. Ug aduna pud sila'y responsibilidad sa paghimo og mga ordinansa o pagdesisyon kung unsang mga angay na programang himuon alang sa ilang katawhan. Ikaw, aduna ba kay ideya na gusto nimo i-flex para sa Bise Gobernador sa imong probinsya? Imong ideya, i-flex na! Kaya tanang kabaguhan kay nagsugod sa usa ka ideya. Bisita ang ideapage.com.